Nadakpan sa gilusan nga anti-illegal drug operation sa mga sakop sa Sulu PNP ang ilang kabaro sa barangay Takot-Takot, lungsod sa Hulo. Nakuha ng suspect nga pulis nga wala nanganli sa iyang mga kabaro og hapit 7,000 pesos nga kantidad sa gituuhang shabu. Nasinglitan sab kini og drug paraphernalia ug ID sa PNP. Sa Cotabato City, sikop sa gilusan nga drug bypass operation sa PDEA Barm ug ubang law enforcer ang tulo ka mga dispatcher nga namaligya og illegal nga droga sa Husilim Senior Street, Poblasyon 5. Giila sa PDEA ang mga dinakpan nga sila si Pau Obregon alias Dats ug ang kauban niya nga sila Marvin Sapalon ug Faisal Abdurrahman. Pero adunay usa pa nila kakauban ang nakasibat. Sa kanilang pagiging ng droga, so ina-identify tayo na more or less 6 persons and kaya in-actionan natin kagad. But unfortunately, during the actual conduct, tatlo yung gabutan natin and may nakatakbong isa. Gibanaban ang naa sa 15 gramo sa gituuhang shabu ang nakuha atol sa operasyon nga gibanaban ang mobalor og 102,000 pesos. Nangapriso na ang tulo ka mga dinakpan nga dispatcher. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, stay safe,